kulay o putling kasing-kasing. Makaingon ang ta ako Ginoo sa mga kamot mo. Itugyan ko ang akong kalap, kaikaw ang dalaygon, o mahimayaon sa mga tuig sa katuigan nga tanan. Amen. Ang pag-ampo sa kalimang adlaw. Ginoo nga makagagawang sangatanan, Diyos nga walay sinugdanan o katapusan, hukom sa mga buhi o sa mga minatay, nga nagatudlo kasama lalaban ko nga si San Vicente Ferrer sa pagwali o sa paghukom sa tibuok ng kalibutan, nagatuman siya sa pagbuot sa ingon nga matuod nga pagtuman na sa pagwali niya ni Ana. Daghang uyamot mga tao ang napukan sa yuta. Nga pinugnaw gayud ang napukan sa yuta, nga pinugda og nangamuyo ako kanimo, Ginoo nga tumod sa mga pahanungdan ni ining pag-uuna sa paghukom mo. Mahamot ang unta ang pagpitik at pinatik. Pinatik gayon sa kalagko ang kahadlok nga santos kanimo, kay aron dili na ako makagagahom sa pagpakasala kanimo, o kay aron sa ubos na matapos ang kinabuhi ko sa pagkabutang o sa grasya sa walay sala, mahimo ako nga usa sa mga pinili sa langit. Amen.